Pipila ka mga traffic lights sa Mandaue City may malfunction. Matag karon og unya nga usa ka gibasol sa nakabugat sa dagan sa trapiko. Matod sa team, ang uwang kinahanglan nga ilisan ang software. Ang exclusive report ni Nico Serino. Among naabtan kini mga technician sa usa ka kompanya nga miayo sa control box sa intersection MC Briones ug UN Avenue sa Mandaue. Giilisan kini og motherboard ug gisusi ang uban nga mga pisa. Karong bag-o makapila ka higayon nang mipalyar ug naguba-guba ang traffic lights sa maong iskina. Gipun-an hinuon ang deployment sa enforcer sa team aron mano-mano ang pagman sa trapiko kun mahitabo kini. Usa kining maong dapit sa labing busy o critical nga intersections dinhi sa Dakbayan sa Mandaue. Pipila ka segundos nga pag malfunction sa traffic light, posibleng mo resulta na sa hilabihan ka bugat ang dagan sa trapiko, dili lang ning maong intersection apan sa kasikbit nga mga agianan. Pasabot sa contractor, importante nga maayo dayon ang traffic system kay ang maong intersection konektado sab sa eskina UN Avenue ug DM Cortez. Mabantayan nga gitaya og nagdahirig na ang control box daw naukang na kini nga kasudlan og mga mananap. Sipong sir nga mga ilaga sir, kuan po na, pikto po na. Oo, pikto sa gay. Magsimuni ka, putlan ng wire diri, mga short man. Kitol? Oo. Gumikan sa problema, gikatakdang ilisan og bag-ong program ang traffic system sa maong dapit. Recurring ang problem, ma-fix niya and then mo recur na sad. So that's why he's sending a new karang program from Manila, kay Manila base pa na sila. Mao mo gud say nerve diha. Central na nerve na tanan ana mo agi. Mo na mapiktahan gyud the whole north. Ning nagkaduol ang Pasko, nabantayan nga nagkagrabe ang dagan sa trapiko, mao nga gipanawagan ang kooperasyon sa tanan kabahin niini. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.